Ako si Raul Cuadero. Kabahin ni sa among kasinatian sa akong asawa karon nga si Maria Ruby Milagros Cuadero. During our college days, sa uyab pa mi, every Friday, mga anak gid mi Santo Niño manimba. Among atinan ka ng misa sa alas 5 sa hapon. Hangtod di graduar na lang mi. Nandrabaho ni ming duha, hangtod na minyo na mi. Padayon among debosyon ni Senyor Santo Niño. Muto nakasabot ming duha, na kung mga anak na mi, niya laki ang among anak, nganlan na mo og ninyo. Tuod man, limabdos ang ako asawa. Nanganak siya og batang lalaki. Kung ang amo diyong nganlan dayon og ninyo. Pero masakiton kayo ang bata. Kada buwan, at tugimis doktor. Hapit kada gabi, wa mi katug, kay magsingilag-hilak. Hantod na kadlawon magperhisyo ang bata. Pero ila dyo ko nung giantos o gipangalian nila ni Senyor Santo Niño, si Niño, kay ilang anak. O niligid ang katuigan, nidako na ang among anak na si Niño. Nakahuman siya ng eskwela sa elementarya o sa high school. Paggraduan niya high school, nisud siya sa seminaryo. O kaloy sa Ginoo, nahimo na siya pari. Naordinahan na siya ni atong April 20, 2024. Siya karon usa nakapari na misyonero. Siya si Reverend Father Niño Busico Cuadero, MSP o Mission Society of the Philippines.